Pineapple. Can you not put pineapple in it? Yes, yes. That. Okay, put pineapple. Make the large one. Okay, for dining, ma'am. Take out. Okay. Okay. Payag, luyo sa bukid. May payag akong itukod dito sa luyo sa bukid. May atong iningakukod, hali ikaw ay ang buod. Ug ang gamay na kong kainin, gitamnan kong mga saging, namuhi kong mga hayop, baboy, manok, kabaw o kambing. Kung ang adlaw mo sa kagabi, undayon mo tiyok ang mga manok mamatok, ang hayop sa mga tunog inig, abot sa kaadlawon ang manok mo tutugaok. Oras nas akong pagbangon, magluto akong tinugbong. Ug dayon ako nagminyo kaminyoon nga tinuyok, kang nanay kini nga hangyo, kang tatay kini nga sugon. Ang tinuyong kaminyoon ginikanan, maoy agton ila ining sabot-sabutan, ug kasulon kon magkauyon. Ang payag luyo sa bungkod, alang ka na kung magtiayon, maoy sanag sa kaminyoon aron puy-an nga malipayon. O kun kami kinasal na among tun-an, ang gugma kay kaming duha gibuya, o wa gani magkailang. Kung ang adlaw mo sa kagabi, undayon mo tiyok ang mga manok mamatok, ang hayop sa mga tunog inig, abot sa kaadlawon ang manok mo tutugaok. Oras nas ang pagbangon, magluto ako tinughong. Kay ningaw lagi sa bukid, wala na'y laing maisip, magkuha na lang og sista sa payag, ako mag-awit. Okay, thank you. Richard.